The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, but unto us which are saved it is the power of God. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dila pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, gikinahanglan nga kita malimpyuhan sa bisag unsa bang mga sala nga atong ginahambin niya sa atong kalag, o kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kun dili nato kini hinganlan, dili nato kini ikumpisal ngadto sa tubangan, privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And after you do that, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, ang issue ang imong gitubang dili ang pagkumpisal sa mga sala, kundi faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore, magampot ta sa hilom. Let us pray. Lord, I pray that you will use me as your instrument to touch others' lives. Help me not to be concerned about what title I hold, but instead that my life might show others your grace. And we are still in this
world right now because you have a wonderful plan for each one of us. And so, Father, we are grateful to you for the privilege of assembly worship, and hence having the privilege of having fellowship with you and your word, which lives and remains forever. We thank you, Father, that your word is a lamp unto our feet and a light unto our path, because the entrance of your word giveth life, it giveth understanding to the simple. And therefore, as we approach thee in the study of your word today, we ask that you will open our hearts to the truth, that we may fulfill the objective of growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. For we ask it in His name. Amen. Karon magapadayon kita sa atong hilisgutan bahin sa the Doctrine of Blessings, doktrina sa mga panalangin. Now, unas tanan, may nungdanon ang matagtakna, matagutling sa atong kinabuhi. Bisan tuodog ang atong panahon din is kalibutan o sa lamang kato kung itandi sa eternidad. It's just a drop in the bucket. So, ang mga panalangin, the temporal blessings, nga atong madawat gikan sa Dios dinis panahon, dili kini sila anugon bisan og kutobra kini natong mapahimuslan dinhi sa yuta. Kay matud pa sa a fortiori ni Apostol Pablo, sa matag panalangin nga atong madawat karon dinhi sa atong panahon, ana kini bugti o ana ay ingnon tap parlayed mo mangguni ang term nato nga parlayed. These are going to be parlayed in heaven. Bugtian kini dito sa langit. So dili gyud masayang kini sila. Gusto? Mao'y hinungdan nga angay natong hinumduman sa kanunay ang doktrina sa personal sense of destiny, kay kining tanang mga butang nga magakahitabo sa anong kalibutan karon, ana kini kahunungan. It all has its end, na ay paghunong nining tanan. Kining tanan, ang kalibutan, ang kawanangan, ang kalangitan. Kay kun napay gingon og familiar computer, kining tanan i-reboot kining tanan, papaso ni, lanayo ni, i-upgrade ni ngadto sa new heaven and new earth, napay New Jerusalem. Di ba gisgutan nato ni sa miyaging panahon, ato lang ning gi-review pag labas sa atong panumduman. Mao'y hinungdan nga angay tang mga Kristohanon mututok lamang ngadtos mga butang nga di makita, unseen. Kay kining mga butang nga makita, unsa, lumalabay lamang. Apan ang mga butang nga di makita, mao'y permanente, mao'y dayo na. Ug ang mulungtad, mao kadtong mga tao nga mutuman sa kabubuton ug plano sa Dios. Busa, ato dinhing makita nga sa pag-abot sa mga kasakit, many people do not understand that suffering is an integral part of this system of blessing and happiness. Di lamang mga kaayuhan mo'y angay natong tan-awon nga panalangin. Kung aduna naman ugaling mga nagkalanlaing mga pagsuway o kasakit sa atong kinabuhi as Christians, as believers, ikaw ra ang makasusi sa imong kaugalingon ug mutan-aw, gidisiplina ba ka ako? O kauban ba ka kini aron mo samot pag kalig-o ng akong kinabuhing Kristohanon? Apan ang nagkalain-laing mga kasakit nga moabot sa atong kinabuhi, dili angay nga makabalda sa atong Kristohanong kinabuhi. Dili kita angay ang mabalda ni nila. Kaya kung adunay nagkalanlaing mga kasakit, mga katalagman, mga gumunhap nga magpanghitabo sa atong kinabuhi, unya
makabalda na hinuon sa atong espiritual nga kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, that is where a Christian becomes a loser. Ana siya mahimo nga usa ka piliro. Mauna, ang Kristohanon nga mulungtad, mabitaw na usahay nga moingon sila nga kadtong mulungtad kuno mo'y maluwas. Pero ang kaluwasan nga gisgutan diha, dili kaluwasan para sa eternity. Ang kaluwasan diha para sa imuhang pagka-mananaog, i-winner. So, ang usa ka Kristohanon nga di mabalda sa iyang kinabuhi samtang siya nagapasan, nagsagubang sa mga nagkalain-laing kasakit, kung makita niya nga kinikauban sa iyang pag-abante siyang kinabuhi, then you become the better for the suffering. You become stronger as a believer. You attain a much clearer perspective of eternity. Mo kana ang tuyo sa kasakit aron mahimo kanang panalangin. Apan kun musugod kag ago o magbagutbot, nga nung naingon man kiniini, nga nung man na mura di na nako madali na nako maagwanta ug kana mo'y kinalisuran nga kahimtang. Because discipline, suffering, ang kasakit tungod kay disiplina ka, mao ang klases kasakit nga di nimo magwanta ra ba. Unbearable kung gidisiplina ka. Apan kung ang tuyo sa kasakit panalangin, a blessing, hinumdumi. Ang gisulti sa Korinto, why kasakit ihatag ang Dios nga na kanimo nga di nimo kaya o di nimo maagwanta. Kaya, maagwanta na nimo. Na mag-uban nato nga murang pug mga way buot, gamay rang sakit, mag-itok-itok dayon ta, mo reklamo dayon ta, ngano manguni, ngano mana. Apan wa di ay takaybaho nga kanang kasakit nga gipadangat nato sa Dios. Now hinumdumi kini as apart from the law of volitional responsibility. Kung nagapadayon ta sa atong kinabuhi, unya mo kalit nag-abot ka nato mga kasakit sa atong kinabuhi, hinumdumi nga kana gitugutan sa Dios nga mudangat sa atong kinabuhi. Remember this point of doctrine. Hinumdumi kini kay mahinungdanon kini pagayo. Way hitabo sa atong kinabuhi nga ang Dios hingpiyong wa. Nahibaw ang Dios ana. Mao bitaw nga gitandi sa Dios ang giingon nga way usa ka langgam nga mahagbo nga dili siya mahibaw. Kay bawo man gani siya pilay buhok sa imong o. Ikaw pa ka nga kanang imong kinabuhi, mulingiw siya, piyong siya, kung doon ay may tabo. Dili. Mao bitaw, ngang Romans 8:28, karon maklaro gyud nato. Bisan ang kasakit nga moabot sa atong kinabuhi para sa kaayuhan. Alang sa atong kaayuhan. Kay paminaw, ang Dios nagalihok nining tanan para sa kaayuhan, para sa maayo. Ug tungod ni ana, di taangay nga mahimo tang mga Kristohanon nga arit-itan, reklamador. Kung dunay kasakit nga mudangat kanimo, immediately ang kasakit mo pugos kanimo sa pagtutok sa salamin. Inigli nimo sa samin, unya mo timbang ka sa pagpangutana sa imong kaugalingon o ngano maning ni ang may kasakit? Unsa man ni? Latigo ba ni sa Dios? O pagduslit sa akong sampot aron ko mo samos pagsutoy nga tusunahan? Kay duha ra mo kabutang o tuyo sa kasakit. Apan kung maghisgot ganit ang kasakit para sa panalangin for blessings, kaayuhan taman sa ginhawa kana. Apan kinahanglan nga atong gamitan o mga sangkap. Kay kung way sangkap, ana ang problema mo resulta niya na. That is why we call this
we naturally tend to associate happiness with what we consider to be pleasant circumstances, right? However, ubos sa permissive will sa Dios, gitawag natog permissive will sa Dios, nga tugutan sa Dios, we experience both pleasant and unpleasant circumstances in the devil's world. This has been a characteristic of Cosmos Diabolicos since Satan took over the fall of man. Now, continuing our discussion on this Doctrine of Blessings, ang Diyos sa ato nang giingon, nagaandam, nagatagana sa iyang mga panalangin, blessings, dito pa sa eternidad. Ephesians 1:3. Giandam ng daan kining maong mga panalangin sa kaniadtong wa pang tanan. Ug nahimong gitumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw nahimong anak sa Dios, pinaagis imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. These blessings sa teknikal nga pulong niini mao ang gitawag og escrow blessings. Kining maong mga blessings alang kanatong mga magtutuo inig abot, inigdangat nato sa ang spiritual maturity, capacity stage, are held in abeyance, andam na sa pagpangapod-apod didto, inigdangat na nato didto sa eternidad. Busa, samtang aniya pa kita sa phase 2 sa plano sa Dios, gikinahanglan ang atong pagkasayod sa mga patakaran, sumbanan, o sa in English, protocol, kung unsaon nato pagdawat sa maong mga blessings, unsaon nato pagkabot sa capacity stage, ang sa katakos pagdawat sa maong mga blessings while aniya pa kita dinhi sa kalibutan. So, God has prepared everything we need in the heavenly places. Mauna atong paraphrase ang Ephesians 1:3. So, sa laktod nga pagkasulti, wa pagani ka mo dawat og kaluwasan, giandaman ka ng daan sa Dios kay nahibaw man siya nga ikaw mo dawat og kaluwasan through His perfect omniscience. Along the way, sa imong kinabuhi, mohimog yung kag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Ug ang Dios nag-andam na sa tanan nga angayan nimong dawaton, samtang ikaw nagakinabuhi, ingon nga magtotoo as a believer. Ug usahay lagi, mapakyas, kaya ano man. Di man, para sa mga magtotoo, dili nila masinati ang pagkatinuod. Why? Kung mapod nila masinati ang pagkatinuod sa Dios. Inumdumi, when we talk about blessings in life, the source is God. Ang tinubdan mao ang Dios. And if God is not real in your life, then the blessings that God has promised can never be real in your life. Kasabot ka? Maumanggod na ang prinsipyo nga nagapaluyo niya na. So kung maghisgot ang escrow, atong gisumpay sa blessings. God has prepared all the blessings that you will need in your tenure as a believer in this human life. Sa imong kinabuhi, dinhin ining kalibutan na. Meaning, sa escrow, maangkon mo lamang ang maong mga panalangin kung takos ka nang muangkon ini nila. You have the capacity. Musa ayaw pangayo Kaya ang pagpangayog panalangin, di may tabo nga ka na matuman, sanglit ang panalangin nga moabot diha kanimo, moabot man lamang kini, suma na sa imong katakos sa pagdawat niining mao nga mga panalangin. Sabot? If you do not have the capacity to receive the blessings that God has prepared for you, God is not going to give these blessings. Dili. That is what escrow means. You need to fulfill a condition to accept the blessings.
Guniti lang ning tanan nga ato karong gipangisgutan. Kay introduction pa ni nga atong gituki dinhi. Ngadto-ngadto atong ma-apply kining mga prinsipyuha sa atong pagsibog nas unahan sa atong hilisgutan. Now, inigabot sa magtutuo diya sa gate 8 sa divine atmosphere. Ang gate, ang pultahan, ikawaw nga pultahan sa divine atmosphere. Ang magtutuo recognizes the giver. Iyang mailhan ang maghatag, God Himself, in every gift that He received. We know from our previous study nga ang prosperity test, pagsuway nas magtutuo, ug mopasar ba siya niya. Kasagaran ra magyud sa mga magtutuo nga muagi niya ng pagsuwaya, pakyas gyud. Ngano man, tungod kay di na nila makita ang source, ang tinubdan, ang gigikanan niya ng mao nga panalangin nga prosperity kauswagan. Na mao na. Ang panalangin rin makita sa magtutuo. Wa na ang tinubdan niya makita. Mao hinungdan that many believers do fail this prosperity test. That is tragic. Luoy. Oh, by the way, tanawon ragod nato ang pipila ka mga prinsipyo bahin nining doktrinas mga panalangin, the Doctrine of Blessings. Unas tanan. Blessings do not begin at spiritual maturity. Dili mo sugod diyan sa imong pagkabot sa espirituhanong paghamtong. Base ng uban, moingon nga ang escrow blessings begin at spiritual maturity. Pero blessings per se, daghan mang klaseng blessings, God. Kung maghisgot na gud tag escrow blessings, kadto bang giandam na sa Dios para nimo nga ihatag na kanimo sa diyang kaya na nimong dawaton. But when we talk about blessings in general, it does not start at spiritual maturity. At the point of salvation, you begin to experience the blessings of God. And the very first blessing that you should be able to recognize are the blessings of logistical grace. Nainomdom ka sa logistical grace? As part of His logistical grace policy, God has designed a system of lesser blessings which He distributes during the entire earthly experience of the believer. Logistical grace are the things that God supplies you to keep you alive in the devil's world. Di man igyo na. Logistical grace are all the things that God supplies you to keep you alive. Aron makapadayon kas pagkinabuhi dinhi nining gitawag og walog sa mga duha. The devil's world, cosmos diabolicos. Kay kung pasagdan ko ka, makaluluoy ka nining kalibutan na. Do you know that? Why makaluluoy kag pasagdan ka? Remember, as a believer now yourself, you are not of this world. You are in this world, but you are not of this world. Hinundom ka na? And niya pa, remember that the world is going to hate you because it hated your Savior first. So ayaw ba pagunahuna nga tungod kay magtutuo ka na, mahadlok na noon ka. Ayaw kahadlok. In fact, ang Diyos nagasulti siyang pulong sa makadaghang higayon. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Naitugon siyang pulong nga nag-ingon, if God is for us, who can be against us? Paminaw. Even if we are here in the devil's world, niyata dinhi sa kalibutan nga gidumala ni Satanas, here is what we are studying. Logistical grace is the technical word for it, but God keeps you alive in the devil's world. Bueno, mangutan na katingali. For what purpose? Unsa may tuyo, nagipabuhi pamanta sa Dios nini kalibutan na. Unsa iyang tuyo? What is His purpose?
nganong buot man sa Dios nga pabuhion pa ta dinhi sa kalibutan nga gidumalang Satanas samtang kita mga kinabuhi ingon nga mga magtotoo, samtang kita mga anak na sa Dios, samtang kita sakop na sa harianong panimalay sa Dios. Well, maabot ra ta niya ng pagtuuna later on, but blessings hinumdumi panalangin. Ang panalangin magasugod sa higayon sa iyong pagkaluwas at the moment of salvation. But what about escrow blessings? Lain na nga ilisgutan. I-reserve ta kana sa laing higayon. So, during our post-salvation experience as believers, through maximum doctrine, now circulating in the stream of our consciousness, tuliyok na, naglibot-libot na sa imong panumduman. Meaning, doctrine has now become part of your soul through Operation Z. Ato naman nagi saliatan pagtukbil some other time. So, through Operation Z, we grow up to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, napatingali uban mga pangutanag unsaon man na. Uban mga unsaon man na pag-grow in grace. Unsaon man ang pagtubo sa grasya ug sa kaybalo kang Ginoong Jesucristo. Kining atong gihimo karon, paminaw. Kining atong gihimo karon, gatuon ta sa grasya ug kaybalo ni Ginoong Jesucristo. Wa ka ba masayod niya na? Karon nahibaw ka unsaon pagtubo. Apan paminaw. Di ka gihapon mo tubo ug kutob kara sa imong pagdungog ug di nimo dawaton og tuuhan ang gitudlo. Di gihapon magsilbi. You see how critical are these things? Aron kita makatuman sa gimando diha sa 2 Pedro 3:18, gikinahanglan ta ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis through the grace apparatus for perception or gap ginamit. Of course, ang nakalanlaing mga doctrinal rationale atong gamiton sama pananglit sa salvation rationale, spiritual growth rationale, experiential sanctification rationale, post-salvation epistemological rehabilitation rationale. Unsa pa? Ang faith rest rationale, escrow blessings rationale, Operation Z rationale, rebound technique rationale, spiritual momentum test rationale, edification complex rationale, God's 10 problem-solving devices rationale, ug daghan pang uban. Labihang dagana. Mao kana ang paagi, protocol sa Dios aron kita makakabot sa atong common goal as believers nga mao ang unsa? Spiritual maturity. The capacity stage ug sa atong pagkamot na unya niya na diha na nato mahimaya ang Dios. That is the stage that God is glorified. Why? Tungod sa atong pag-angkon o pagbaton ng katakos, capacity to receive and enjoy God's escrow blessings in time, dinis panahon as believers in time. Tuod sa ato na unyang pag-angkon sa capacity to receive God's blessings, that's also the stage where ikaw mahimo ng dangerous. Nadungog nimo. You become dangerous. Kuyawa na. Mauna nga, nahimo ka ng dangerous. Dangerous to Satan and to his demons. Dangerous to the forces of evil. Dangerous to unbelievers who are negative to the truth. Dangerous to some believers, mga magtutuo, kinsa mga negatibo sa kamaturan. Way gana, way panahon, way kaikag, way pangandoy, way tinguha sa pagtuon sa pulong sa Dios.
Dangerous kanila. Ug tungod kay dangerous ka naman sa kalibutan nga giduma ni Satanas. Kung hilabtan ka ni mga puwersa ni Satanas, paminaw. Kung hilabtan ka ni mga puwersa ni Satanas, they're going to be in big trouble. Labot pa, ang tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios niya ng maong hamtong nga believer mo salir, mulihok. Unsa man tong tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios para sa hamtong nga magtotoo. Hinumdum ka pa ba? The three major protections of God for every spiritually mature believer are the following: guardian angel, wall of fire, encapsulation. Guardian angel, ang anghel magbalantay. Wall of fire, paril nga kalayo. Encapsulation, tinabunan og sama sa kapsul, like that of suga ba nga tinabunan nga di tama kuryentihan. Mao nay hulagway igsuong magtotoo. Mao nay hulagway nimo, inigabot na nimo sa ang sa pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity. Besides, kanang ang-anga, that stage is what is called in Greek as pleroma stage. Gikan sa Grigong pulong pleroo, meaning to fill up. Kaya naghisgot man kinig to fill up, pag puno, then you are already declared filled, puno. In general term, you have already attained the capacity stage kay puno ka naman. Dinhiyo na kita mo hunong sa atong pagtuon ini o atong ipadayon kini. Musa gidapit ka gyapon, ayaw sipyata ang pagpadayon sa sumpay nini sa atong pagtuon ining series nga Bible study, Doctrinal Bible Study, through the YouTube and Facebook under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Atong balikon nga kining tanan nga atong ginabuhat tungod lamang sa ministry of God the Holy Spirit. Wala kita ato nini kay grasya man kini. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. It's all grace. Naranimo mupahimos kabanyana o dili. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, atong ipahinungod ang panakop nga mga gutlo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. Niadtong ania miapil sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dinhi nga wala pa'y Kristo silang kinabuhi, so wala pa sila paglaom, wala pa sila kinabuhing dayon. We want you to know nga si Ginoong Hesukristo didto ikaw sa iyang huna-huna. You had personally in mind when He went to the cross. Ug ang matag sala nga imong nabuhat, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. Bukas na. And how do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, diya sa imong nimutangan, you have the opportunity, you have the freedom, you have the privacy to believe in Jesus Christ. Ngano? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your own soul, forming the sentences in thought only, inaudibly, you can tell God the Father that you're believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option,
your opportunity. Let us pray. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today. We pray that you challenge us by these things, for we ask it in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.